Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang magatud sa espirituhanong pagtuo. Mga langitnong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, uning tumura karon. Ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. O kinasing-kasing kami nga magadapit kaninyo nga unta karon kamo sa inyong nahamutangan na kamo sa kabasko galagsik sa inyong mga panglawas nga may magamit nato sa pagtimbang-timbang ni ining maong mga kamaturan ang gitudlo ni Master Ricanamo pa din sa mga among gitudlo kaninyo ang sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga igamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. Kini masubon ko ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Iwinyo. O tuod man alang sa tanan nga mga kaigsunan labi na sa PBCM compound, kumusta kaninyo diin sa inyong pagsuportar ni ining mga membro kanunay o wala ninyo ikapuol para maialagad kining atong programa para masabtan sa kadaghanan. Labi na sa mga chapter president sa nagakalain-lain karon nga mga dapit din kamo aduna usay giokupar nga pagpaalagad sa pagsibya sa radio station pinagi sa inyong pag-angkon pinagi sa atong mga pagpamatod ug pagwali. Salamat kaninyo og kining mga pangamusta alang na kaning tanan og dili lamang nato tagsa-tagsaon ang mga paghingalan kaninyo. O labi na sa atong mga nagapatayong karon diri sa Agusa, no? Oro City kang Brother Alan Reyes, kumusta kanimo og sa imong mga kaigsunan o uban pa diha nga nagapatayong karon kang Brother Jerry Edkila diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental, kumusta kanimo brother? Og sa tanan diha dapit sa Kamigen sa inyong pagsunod, diha dapit sa Balingasag o diha dapit sa dinidapit sa Barangay Aplaya, no, saan Misamis Oriental. Sa tanang mga membro diha o sa Claveria, Misamis Oriental. Og tuod man dili nato pagkalimtan ang hiniusang pagkatigom nato sa sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna, Disyembre 29 ug ang Marso 10 ug ang Agosto 19. Og dili usab nato kalimtan alang sa pagtagad mahitud sa atong Palace Reconstruction sa paghatag niana pagtabang para sa pagpabarog ang atong mga binulan niana. Og dinhi karong tungura magapailap ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta o mga kaigsunan? Ako usab ang pailang ako kagulingon si Brother Cesar Patio magiguban usab ni ato pagtuon karon mga ligitong labdag sa kinabuhi ug ako na lang mga pagpangumusta sa tanan mga kaigsunan dadapit sa Cebu sa tanan mga kaigsunan ilabin na kang Brad Nasar o uban sa mga kaigsunan sa diha kang Bobot Panta o uban pa sa mausab diha sa Mindanilla kang Bibit Castañares uban sa usab sa iyang pamilya o diha dapit sa Qatar o sa uban pa gayod nga magkaigsuonan o kumusta na lang kaninyong tanan o ihatag ko kamo to sa usapa ka ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw sa gihapon kini ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi ni maong sibihan sa RPN DXKO Teleradyo Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo. O ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi aduna nay 22 ka mga radio station Visayas ug Mindanao.
dinhi sa Cebu City, dinhi sa Toledo City ug dinhi sa Butong, Pinamungahan, Cebu. Doon na kitay programa. Dinhi usab sa Surigao City ug dinhi sa Butuan City, ngun man dinhi sa Bayugan City, doon na kitay programa. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, Valencia City, Malaybalay City ug dinhi sa Manolo Fortich, Bukidnon, doon na kitay programa. Dinhi sa Iligan City, dinhi usab sa Pagadian City, dinhi sa Dipolog City, ingon man dinhi sa Calamba, Misamis Occidental, doon na kitay programa. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug Misamis Oriental, mabati usab ang atong programa dinhi sa Dixario Radio Ultra, alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon matag adlawng Domingo. Dinhi sa Kabusis Power Radio dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabhion matag adlawng Domingo. Dinhi sa B-Radio Waikurat FM dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabhion matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga women's group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi usab sa Hingoog City Railbet Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Kumusta sa tanan nga nagasunod nining atong tuluman karon labi na sa mga kaigsunan dinhi sa Cebu, mga kaubang ministro, Brother Samuel Montemayor, Brother Bobot Panta, Brother Johan de la Torre, Brother Dennis Gonzales, Brother Edward Las Puñas, ingin man sa chapter president Brother Teofilo Sibilia ug siyang pamilya mayong pagpaminaw. Atong mga kaigsunan nga naa sa tinipong bansa sa Amerika, atong itimbaya. Reverend, dunay gikan sa Alabama, Tennessee, West Virginia ug sa Maryland, United States of America. Mga Juanito and Justina Makiton Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Reverend Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias gikan sa United States of America. Live nagasudong sa Facebook, live kita sa Facebook karon ug makita usab kita sa para sa Cable TV sa TV5. Atong gikumusta usab ang atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos, nagapatalingog, nagasunod usab sa atong programa. Engineer Jen Dayan, Fakturanan Mangalos, tanan nga mga kaigsunan sulod sa BBCM compound nga nagapatalingog sa akong pamilya, akong asawa, sa Sinayda ug sa akong mga anak, mayong pagpaminaw kaninyo. Kung datong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 09083938-768. O garon sa pag-isikot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura, mga mahal na mong tigpaminaw, mga kaigsunan, Brother Ronnie, tungod kay daghan malagi pod atong giatubang, no? Dahil sa Badista, bisag ay kang Commander Lahi, no? Pinaagi sa ilang pagtandog sa doktrina og at usab nga hatagag pagtagad pod kining gitawag og ang piniling nasod nga gipasig iuli daw unya giluwas. Kini nanukad diri sa dapit sa Dipolog. Kisa ilang gisunod mao si Paulino Agapay, ya kini siya mipahulay na. Ug ilang gituhan nga kanang Paulino Agapay mao na si Hesukristo sa bag-o ng pangalan. Unsay tuyo natog tumo nganong paghiskot nini tungod kay may mga bersikulo sila o kapitulo sa Biblia nga ilang gipanggamit nga naa sa atoa niya maalaan pod nga kita ka mo'y nagapangopya. Pero atong ipasikat nga sila mismo, ang gusto po nila nga maluwas gani ang mga tao diya kanila. Kay maghingalan gani sila sa pang reliyon po nga peke. Kung dili daw mabuhat, ang sumala sa gibuhat kuno ni Hesukristo nga nabuhat sa ilang gitawag og ministro, Santo Papa Paulino Agapay. Og dinhi nato ipasikat nga may gikuhaan sila nga pagpamatuod Brad Cesar Bradone nga naakuno na sa ilaha kay ang ilang trabaho si Paulino Agapay na malit manggani kuno nagyuta aron papuy-an sa mga tao, maghatag pud kuno og pagpakaon sa mga membro. Og maghatag og pagpakaon sa mga membro tinuod day na may magsilara po'y nagpakaon sa mga membro kay mao kuno na ang trabaho ni Kristo na kung maunay trabaho ni Kristo, unya gitrabaho pod sa ubang pundok nga dili piniling nasod, daghan di ang pundok ni Kristo kung ingon niya naman.
Bueno, aron mahatagag pagtagad, Brad Ron, Brad Cesar, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsonan, dinhi nato ipasikad ug atong ipabati, Brad Ron, ang ilang pangatarungan. Okay, Reb, atong pamation ng mga pangatarungan sa pagtulunan sa ang piniling nasod niya. Okay, Brad Ramonito, imo na natin yung panahon. Okay, salamat kay Sis Dona Arotsa. Sa ato pa, kining gihatag pagtagad ni Ramona Rotsa, mao ni si Kuan, Ramonito lugar. Atong ipadayon ang iyang tag niini nga tigpamaba sa ang piniling nasod. Okay, Brad Ramonito, imo na natin yung panahon. Okay, salamat kay Sis Dona Arotsa. Karon daghan ra ba kay ini tungos tibuok kalibutan nga mga pangulo. Nya mo ang ra ba pod nga mo'y matuod nga tinukod sa ato ang Ginoo. Ugaling lang na igsoon ang Biblia nag-ingon nga dunay bag-o nga ngalan nga among giklaim ang among halangdong Santo Papa Paulino ang Kuitsi Agapay nga amo ay nagtuman sa kabubuton sa ato ang Ginoo. So inana maigsoon kay kung dili ta mabuhat sa sugo sa ato ang Ginoo, maakusahan ka sumala sa mabasa sa Biblia nga piki ka. Oh, sa ato pa, maakusahan ko ta sa Biblia nga pikita ug dili nato mabuhat na. Lugar matod pa niya sa kang Ramonito diha kang maramuna man ni og maduna man kinsa may ilang himuon nga kibali maoy host ni ining programa ha, basta mao ni ang rason ang punto nga nagisgot siya nga mapiki gyud ay og dili mabuhat kining buluhaton na at ipadayon. Kaya nga naman, sila Apostol Pedro, gitugon ni Ginoong Hesus, pagkaan og gatiman na ang ako magkarnero, gihimo man sa mga apostoles. Nagkuha siya 7 ka diakono aron sa pag-apod-apod sa mga taong kabus. Mabasa sa buhat 1. Isa Atong nadungog nga nangita ko no ang mga apostoles og 7 ka mga diakono para pag-apod-apod, pero mabasa ko no na sa buhat 1, wa man na sa buhat 1. Bueno, malipat lang dito paglitok. No? Ato ning ipadayon. para po mabasa na diha mga igsoon nga nagkuha siya mga pila ka 7 ka diakono nga puno sa espiritu unya ang mga tao iyang gipakaon. So inana may igsoon ang atong pagpasinugog at tubangan sa tong Ginoo. Kay matod pa sa unang Juan 3:17 na igsoon atong basahon mga igsoon nga kini maong bersikulo ha, makita ginato mga igsoon 3:17 o 18. Unang Juan 3:17, 18 mga igsoon. Matod pa sa mga bersikulo mga igsoon ingon siya. Apan kun adunay nakapaniyag mga butang alang sa panginabuhi dinhi sa kalibutan ug kini siya makakita sa iyang igsoon nga naa sa kawaladon ug unya magpagahi lamang siya sa iyang kasing-kasing unsaon man sa pagpabilin diya sa kaniya sa gugma sa atong Dios. So klaro og tin-aw mga igsoon sa pagpabilin sa gugma sa atong Ginoo nga nakakita siya sa iyang igsoon nga naa sa kawaladon niya magpagahi lamang siyang hunahunag kasing-kasing dili gid siya motabang. So sa 18, klaro kay mga igsoon ang mga bersikulo. Mga anak, kinahanglan magigugmaay kita dili lamang pinaagi sa pulong o sa sulti, kundi dili pinaagi sa buhat o tinuuray gayod. Dili pinaagi lamang sa sulti niyon kay ikaw may tinuod nga pundok nya. Doon na para bay ubang nga mga pundok ningon nga unang siglo nya nilukop na sa tibuok kalibutan. So masuta nato mga igsoon nga ang ilang mga pulong igo lamang gisulti. Apan ang buhat wala gipakita. Mao na mga igsoon nga dili lamang pinaagi sa sulti kung dili buhat nato makita. So unsa may istorya nato ana sa ubang mga pundok nga moangkon og mga mao nagitinuod nga tinukod sa Dios. May igsoon ang Juan unsa yang gingon. Dinhi sa pinili, klarohon nato mga igsoon. Sa pinili dili but pasabot nga nagpamatod ang pinili di akusahan ang ubang pundok. Pero pinagi sa mga buhat doon na gitay maligsan. Kaya doon na may mga 7 bersikulo. Matod pa sa Atong nakita nga dinhi daw sa piniling nasod aduna gyud kunoy maligsan. Kay do naman kunoy mga
sa basihanan sa Biblia ang mga kapitulo ug bersikulo, di mangligis pod gyud di ay. Nga sa ilang maligsan, ilang nakita nga sama kuno ni Apostol Pedro. Gibasa nila ang giingon ni Jesucristo, gisulti niya ni Ramonito nga nag-ingon ba daw si Kristo nga pasibsiba ang mga karnero. Unya na kuno sa unang Juan, ibat-bat niya nga 3:17-18 nga kung makita nimo ang imong igsuon nga nas kahimtang lugar sa kalisod, unya igo ra ka mo tan-aw, di kuno na mao kinahanglan imo gyud daw kuno ng buhaton nga maluoy ka lugar kibali nga imong tabangan. Kay mao bitaw tong dunay mga 7 ka diakono. Pero iyang giingon nga mabasa daw na sa basahon sa buhat sa Kapitulo 1, wala na sa Kapitulo 1, Ramonito na ana sa kuan kini niyang mabasa na sa buhat Kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 7, pero ato lang ning ipatagad. Timan-an nato nga tuod Kristo nagsugo kang Pedro nga pakana ang akong mga kanero. Pero sa sinugdanan mga mahal namong tigpaminaw, ang trabaho ni Apostol Pedro, usa ka na siya ka mananagat. Pero gipaundang siya sa pagpanagat sa atong Ginoong Hesukristo, tuod kay himuon siyang mananagat og mga tao na o mangingisda og tao na ang iyang kibali isdaon. But ipasabot nga membrohon diya kang Kristo. Ato sang basaon bad Cesar ang kasaysayan ni Apostol Pedro sa pagtawag nga usa siya ka mananagat bad Cesar o mangingisda. O atong basahon kana Reverend dinhi nakasulat kana sa Mateo siyang kapitulo 4 bersikulo 18 ngadto sa 22 ingon ini ang kasaysayan ni Apostol Pedro sa wa pa siya matawag sa atong Ginoong Hesukristo. Nag-ingon dinhi og sa naglakaw siya ubay sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mga magsuong lalaki, si Simon nga ginganlag si Pedro og si Andres nga isuon niya si Pedro nga nanaglaya diha sa lanaw kay mga mangisda man sila. Og siya mingon kanila, sumunod kamo, matud palugar ni Kristo ngadto sa duha ka nagsuon, sumunod kamo kanako og himuon ko kamong mga mangisdag tao. Diha gibiya nila ang ilang mga laya ug mikuyog kaniya, og sa nagpadayon siya paglakaw sa unahan, nakita niya ang duha pa kalaing managsuon o magsuon nga lalaki nga si Santiago nga anak ni Zebedeo ug si Juan nga igsuon niya si Santiago diha sa sakayan uban kang Zebedeo nga ilang amahan nga nanagpuna sa ilang mga pukot ug sila iyang gitawag. Diha gibiyaan nila ang sakayan ug ang ilang amahan og mikuyog kaniya. Atong gisusi sa nabasa nato, Brad Cesar, mga kaigsunan, Brad Ronnie, mga mahal namong tigpaminaw, nga trabaho gyud ni Apostol Pedro nga nanglaya siya og si Andres nga nakita nga nanglaya sa lanaw kay mga mangingisda man sila, pero giingnan sila ni Kristo nga sumunod kamo kanako kay himuon ko kamong mga mangingisdag mga tao gani ilang gibiyaan ang laya og may kuyog na sa atong Ginoong Hesukristo. Por iso nga si Apostol Pedro nini mo ni ilang gikuhaan nga nag-ingon man daw ang atong Ginoong Hesukristo dito kang Pedro nga pakana ang akong mga kanero. Atong sabton nga basig nagtuo sila nga ang bulaton ni Apostol Pedro pagpakaon lang nga literal. Ato sang susiyon nga si Apostol Pedro instead nga gibiyaan niya ang pagpangisda pero mibalik siya sa pagpangisda, Brad Ronnie, hain ang prueba. Okay, Reb. Basahon ako ang prueba nga si Pedro sa diyang giingnan siya sa atong Ginoong Jesucristo, sumunod kamo kanako og himuon ko kamong mangingisdag tao. Sa ato pa magwali sila para makakabig og tao, pero nibalik si Pedro sa iyang buluhaton sa pagkamangingisda. Ang katong literal gyud nga mangingisda sa dagat.
Nabasahon ako rib sa Juan Kapitulo 21, versikulo 1 ngadto sa 14, ang pagpahayag sa Biblia. Tapos niini si Jesus nagpakita na usab sa iyang kaugalingon ngadto sa mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberiades. Og siya nagpakita sa iyang kaugalingon sa ingon niini nga paagi. Didto na nagkauban sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag ang kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang ilang duha pa sa iyang mga tinunan. Og si Simon Pedro mingon kanila, "Managat ako." Sila mingon kaniya ngadto kang Pedro, "Manguban kami kanimo." Og nangadto sila og nanakay sa sakayan, apan niadtong gabion na wala gayod sila'y nakuha. Og sa nagkabuntag na, si Jesus didto nagtindog sa baybayon. Apan ang mga tinun-an wala makaila nga kadto mao si Jesus. Og si Jesus mingon kanila, "Mga anak, nakakuha ba kamog ikasula?" Sila mitubag kaniya ngadto sa atong Ginoong Hesus, "Wala." Siya mingon kanila nga atong Ginoong Hesus, "Itaktak ninyo ang pukot dapit sa tuo sa sakayan." Og aduna kamoy makuha, nag-instruksyon ang atong Ginoong Hesukristo ngadto sa mga managat apinas Pedro. Unya dito daw sa tuo sa dapit sa sakyan itaktak ang pugot aron dunay makuha. Busa ilang gitaktak kini og karon wala na sila makadaog sa pagbutad niini tungod sa kadaghan sa isda. Unya ang tinun-an nga hinigugman ni Hesus mingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo diay kadto, misulob siya sa iyang sinina kay naghukas naman siya og milukso ngadto sa tubig, apan ang ubang mga tinun-an nangabot sakay sa buti na nagbutad sa pukot nga napuno sa isda, kay dili man sila halayo sa mamala. Mga kasiyaman kamitros lamang. Og sa nakakawas na sila, nakita nila didto ang usa ka tapok sa mga binagang uling nga sa ibabaw niini dihay isda nga gisugba og tinapay. Og si Jesus mingon kanila, "Pagdala kamo diri ni anang mga isda nga inyong nakuha." Busa si Simon Pedro misakay sa buti og ngadto sa baybayon iyang gibutad ang pukot nga napuno sa dagkong mga isda, ang usa ka gatos og kalim-an og tulo ka buok. Ngani bisan pa sa kadaghan niini ang pukot wala magisi. Og si Jesus mingon kanila, "Dali, pamahaw na kamo." Og walay nangako sa mga tinun-an sa pagpangutana, "Kinsa ka?" Sanglit ilamang na ila nga siya mao ang Ginoo. Si Jesus miadto og iyang gikuha ang tinapay og gihatag kini kanila, og maingon man ang isda. Kini karon mao ang ikatulong pagpakita ni Jesus sa iyang kaugalingon ngadto sa mga tinun-an tapos sa iyang pagabanaw gikan sa mga patay. Atong nakita mga mahalamong tigpaminaw nga si Apostol Pedro ni balik pagpangisda og daghan ang iyang nakuha nga mga isda. Og nag-ingon gani si Kristo ang atong Ginoong Hesus nga, "Dali, pamahaw na kamo." Og walay nangako sa mga tinun-an sa pagpangutana, "Kinsa ka?" Kay wa pa Manila to mailhi. Sanglit ilamang na ila nga siya mao ang Ginoo. Lugar ana nga mora kay gawas nga dunay magpakita si Kristo nga dili maila. Unya niini di pud sila makako pagpangutana kay lagi Ginoo man ang atong Ginoong Hesukristo lugar pod. Daghan ng ilang mauna-unaan pero si Kristo ni kaon sa isda nga sino ba? Og ato kanang napamatud-an pinagi sa pagbasa sumala sa nakasulat sa Biblia. Gihatag kanila yang gikuha ang tinapay, gihatag man diha kaniya og maingon man ang isda kini gikaon sa atong Ginoong Hesukristo. Og tungod niini nahuman na sila pagkaon kay nangagdaman si Kristo nga mamahaw na. Og si Pedro pinaagi nini nga ang gipasabot ni Kristo nga kung naa tay makita lugar nga kapanginabuhian og naay makita po nato nga wala manghatag lugar, pero wala nagpasabot nga maulang yun ang kahulugan ini nga pag-ingon ni Kristo kang Pedro, "Pakan ako makaniro," nga lugar kay ang ilang trabaho sa ilang Pangulo, Ministro Paulino Santo Papa Paulino Agapay,
nga mupakaon po daw na mao na lugar ang tinuod ug mupakaon sa membro. Atong kuhaan og pagtagad ang gihatagan niyag siyas o gihatagan niyag pagpamulong. Kita lay mohatag sa bersikulo kay nag-iom malagi kuno sa Kristo, Pedro pakan ang akong mga karnero. Hayon kana, Brad Cesar. Dinhi ka basa referensya nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 21, versikulo 15 ngadto 19 ang atong pagbasahon. Og sa nakapamahaw na sila si Jesus mingon kang Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Labaw pa niini siya mitubag kaniya. Oo, Ginoo, nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Siya mingon kaniya, pakana ang akong nating karniro. Siya mingon kaniya sa ikaduha, Simon, anak ni Juan, gigugma mo ba ako? Siya mitubag kaniya, oo, Ginoo, nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Siya mingon kaniya, tagda ang ako mga karniro. Og siya mingon kaniya sa ikatulo, Simon, anak ni Juan, gigugma mo ba ako? O gikasubo ni Pedro ang iyang pag-ingon kaniya sa ikatulo, gigugma mo ba ako? Og siya mingon kaniya, Ginoo, nasayod ikaw sa tanan, nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Og si Jesus mingon kaniya, pakana ang ako mga karnero. Sa pagkatinuod magaingon ako kanimo nga sa batanon pa ikaw raang magbako sa imong kaugalingon ug ikaw raang magbuot sa pagsuroy-suroy bisan diin sumala sa imong gusto, apan ini katigulang mo na agatuy-oron mo ang imong mga kamot og lain nga magabakos kanimo og magdala o magadala kanimo sa dapit nga dili mo gustong atuan. Sa 19 ingon niya kini aron sa pagpaila sa kamatayon nga pinagi niini pagapasidunggan ni Pedro ang Dios, og tapos makasulti niini siya mingon kaniya, sumunod ka kanako. Kining naa sa bersikulo 19, mga malamang tigpaminaw, giingon niya, kini, aron sa pagpaila sa kamatan nga, pinaagi nini, iyang pasidunggan ni Pedro ang Dios. Kay nag-ingon man sa bersikulo 18, sa kapitulo 21 sa Juan, sa pagkatinood, magaingon ako kanimo, nga sa batanon pa ikaw, sa batanon ka pa, ikaw ra ang magabako sa imong kaugalon atong batanon pa. Og ikaw ra ang magbuot sa pagsuroy-suroy bisan diin sumala sa imong gusto, ingon ni Kristo. Apan ini katigulang lahi na di ay ingon ni Kristo kung matigulang na pagatuy-uron mo na ang imong mga kamot. Og lain ang magabakos kanimo og magadal kanimo sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa to pa matigulang lugar naghisgot og pagkabatan-on pa si Pedro ray magbuot pero nasa kahamtong na kagulangon na lain na ang magbuot kaniya og sa asa siya dili angay gustong moadto na ana may laing magbakos niya mao nga mapugos gid siya moadto dito og niini usab nga pagiha giingon niya kini ni Kristo aron sa pagpailapod sa kamatayon nga pinaagi niini pasidunggan ni Pedro ang Dios. Pero gikaguol ni Apostol Pedro ang pangutana nganong gibalik-balik nga Pedro, gihigugma mo ba ako? Ingos Pedro, oo, gihigugma ko ikaw Ginoo. Ningon man gud si Kristo. Nan Pedro, pakan-ang ako mga kariro. Nangutana pod siya, Pedro, gihigugma mo ba ako? Ingos Apostol Pedro. Pero gikaguol niya nga, gibalik mas Ginoo, murag diskumpiyado man. Gihugma ko ikaw Ginoo, pakana ako mga kaniro. Labi pang gibalik ni Kristo ato Ginoong Hesus ikatulong higayon, giguol lang yung samot ni Apostol Pedro nga, Pedro, gihigugma mo ba ako? Tubag naman si Pedro, nased kag Ginoo nga gihigugma ko ikaw. Nan pakana ang akong mga karniro. Imong sabton dinhi mga malamong tigpaminaw nga human naman sila nakapamahaw nya tong gipangkuha nila nga isda nga mga sinugba. Sa ato pa, doon na pa ba ay mga tinun-an nga nabilin nga wala pa makakaon sa isda mo sa
Si Pedro basig maghinangol. Si Apostol Pedro basig maghinangol sa maong isda, mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsonan, nga di pod mo pakaon nga daghan man to. Doon na ilain pag yung buot ipasabot nini. Gawas nga si Apostol Pedro, makamao mo pakaon. Ang problema man nining pagpakaon na, kaya na ako nun na sa piniling nasod, mamong ko na ilhanan, nga kung di mo na mabuhat, piki daw ka nga pagtulunan. Mga mahal nga tigpaminaw, ang balaod manggod nga mahimo gani kang membro sa pagtulunan ni Kristo, ha? Ato sa aning kuhaan og pagtagad. Nasbuhat Kapitulo 20, versikulo 28 palig pagbasa, bradron, nga ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo, gimo sila nga tigpakaon sa mga karniro, kay sila tigpakaon naa sila sa kaimtang sa pagkamagbalantay sumala sa Biblia. Okay rin, basahon ako ang ikasitar mong sitas, buhat 20-28, gingon. Tagda ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok panon, nga niini ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyong mga magbabantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo, nga iyang nabatunan pinagi sa iyang kaugalingong dugo. Busa mo niyang pahayag sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang mga tinunan nga matud patagda ninyo. Sa to pa kinatibukan nga pagpahayag ngadto sa iyang mga tinunan, ang inyong kaugalingon ug ang tibok panon, nga niini ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyong mga magbabantay. Busa dili lang kay si Pedro niini ang gitagaan o pasidaan sa atong Ginoong Jesucristo nga ipagtagad ang katong iyang mga karniro nga pakanon, kundi ang tibuok nga mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo. Kay pag-ingon nga pakana ninyo ang iglesia. Sa ato pa basta magbalantay tigpagaon, pero basig isabot ining ang piniling nasod nga kanang nasa abot sa uma o maghatag kag kwarta aron ipakaon sa kaubang membro. Mao man na ilang buti pasabot, pero may masabtan nga usa sa gitudlo nga pagpakaon kay si Apostol Pedro baya mananagat baya dili dato, mayog ang isda hiniktan kay kada kuha parehag manok nga og hiniktan na pwede nimo kuhaon dito sa imong hikot dabi, kaya ang isda imo manang panagaton pa na usaon nimo pagpakaon ug wa kay kuha, kay dili ra ba tanan panahon nga makakuha kag isda na paigo lugar pod og pila lang nga bok imong makuha di sa buwan nimo ibutang tag isa ka kilo daghan mong mga on, sa buwan ninyo isa ka tadyaw lugar kay sabaw na lay manihuon. Di ra ba ingon yana kay ang pagkamagbalantay mo pakaon na sa kinadman og sa salabutan, pasabton ang pagpakaon niya na dili kay material ang gipasabot lang niya na ato sang i-explain ba Cesar hain ang prueba. Aniya ka na din mabasa ang gibasin ni Bradoni ang buhat Kapitulo 20 versikulo 28. Kana gikuha ka na din sa basahon sa Jeremias sa iyang Kapitulo 15, Kapitulo 3 versikulo 15, giingon ka na din niyo. Og hatagan ko kamo og mga magbalantay nga uyon sa akong kasing-kasing nga magapakaon kaninyo sa kinadman og salabutan. O di klaro, magapakaon kaninyo sa kinadman. Sa ato pa kung tunay angay nimong masabtan na anak kay kinaadman din, og pakanon ang salabutan. Kana lugang pagkaon nato sa matag adlaw, buntag, udto og hapon. Salabutan may pakanon. Butangan nimong pagkaon ang imong salabutan. Asa man ang imong salabutan? Di ba naasa imong agtang? Asa man ang salabutan nga nasa imong agtang? Di ba naman nas imong utok? Imong hungit-hungitan nagpagkaon ng imong utok? Usa dili na may gipasabot mga mahalamong tigpaminaw. Og ang giingon ni Kristo nga sa dapit nga dili mo na gustong pagaadtuan mo adto ka na kay sa batan-on pa ikaw ray magbuot sa pagsuroy-suroy nimo, pero ini katigulang mo na buti pasabot hamtong na tuy-uron mo na ang imong kamot og lain na ang tuy-uron mo na ang imong til og lain na ang magabakos kanimo, og sa dapit nga dili mo gustong adtuan ikaw mo adto, og gipasabot po niya na ang paagi sa kamatayon nga pagakamatyan
sa mga tinunan sa atong Ginoo Kristo, usa na si Apostol Pedro nga gingnan nga pakana ang akong mga karnero. Hay nang prueba, Brad Cesar, nga usa kana sa paagi nga naghisgot siya pod nga adunay kamatayon nga ilang masinate. Hain, Brad Cesar, sumala sa Biblia. Dinhi ka na rin nabasa sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 9, nga diin gipasidanan si Apostol Pedro, bisan pa Sila ang mga kauban tinunan. Oo, bisan pa ang mga kauban niya, nga ang ilang masinati, pagapatyon yun sila. Nana dinhi akong basahon ang Mateo 24, versikulo 9, gingon ka na, unya ila kamong itugyan nga to sa mga kasakitan, og ipapatay kamo nila og pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. Busa nakita nato nga muna nga adunay kamatayon nga ilang mga masagubang. Kay ngano sila pagalutuson pud pero dili sila mabalaka kung naa sila sa mga hukmanan kung lutuson sila kay aduna may Dios nga magasulti pinagi sa ilang baba nga naa sa sulod ang Dios nga mo'y muhatag na pagtubag. Pero musangko pod gyapon sila sa kamatayon. Hain ang prueba niya na Bradrone. Okay rin, basahon akong prueba dinis Mateo Kapitulo 10, versikulo 16 ngadto sa versikulo 20 ang atong pagbasa. Matod pa dinhi tanawa, pagtuon ko kamo nga daw mga karniro sa taliwala sa mga lubo, busa magmasinabuton kamo ingon sa mga bitin ug magmalumo kamo ingon sa mga salampati. Kinahanglan magbantay kamo sa mga tao, kay kamo igatugyan nila ngadto sa mga hukmanan ug kamo ilang pagahampakon sa sulod sa ilang mga sinaguga ug tungod kanako payag sa atong Ginoong Hesukristo ug tungod kanako kamo pagataralon ngadto sa atubangan sa mga punuan ug sa mga hari aron makapanghimatuod kamo ngadto kanilas ug sa mga hintil ug sa diha nga igatugyan na kamo nila ayaw kamo pagkalibog kun unsay inyo unsaon ninyo pagsulti ug unsay inyong igasulti kay ang inyong igasulti igahatag ra kaninyo niadtong taknaa kay dili man kamo mao ang magasulti kundi ang espiritu sa inyong amahan mao ang magasulti pinagi kaninyo. O di naklaro na to mga mahal namong tigpaminaw nga di gyud sila ipagkabalaka kung kinsay magsulti. Kay ang amahan o ang espiritu sa inyong aman, mutabang man to pagsulti. Ato pa, mupakaon sila kung naay magkalisod, pero dili ang material mo gitagad niya na, kung dili ang espiritual nga bahin, nga makamao sila mo pasabot. Daw bigang atong gibasa ron, dili mo buot ipasabot. Nya diharir ang gita, kay makigsinder tas ubang pagtulunan, nga magpaibog-ibog ta kay ang inyong mga membro, gipakaon ana na tinuod na lugar si Paulino Agapay. Nga mao ang bag-ong ngalan na kununa sa atong Ginoong Kristo kanang Paulino ungkoy Agapay, mao man kana ang bag-o daw nga ngalan sa atong Ginoong Kristo. Pero susihon sa nato para dili ta maalaan nga nag-akusar nila nga wa ta maghatag og katarungan. Karon kay apil man sa pagsugilon ni Kristo nga inikatigulang na to'y oro na niya ang iyang matiil sa dapit nga dili siya gustong muadto na siya kay lain na ang magabakos kaniya pero gi-explain siya nga magpakaon sa kaniro pero ang pagpakaon naibutang nga dili ang material pero inig sulti nila material ra ba din ritso nga mga butang kay mo na gibuhat daw ni Paulino Agapay na mo po'y sundon lugar sa mga kauban nilang membro sa piniling nasod kay gipapasunod gud kuno na ni Kristo sa kang Apostol Pedro. Ato sang susyon, kalakip na niya na ang kamatayon sa pagsulti ni Kristo nga lutuson di sila sa ilang pagsunod kang Kristo. Pero unsa may ilang gi-after Bradrone nga mamatay man lang di sila sa pagsunod kang Kristo. Unsa may gipasabot ni Kristo aron maoy hatagag gibug-aton pud sa iyang mga nahimong membro. Dinhi sa maura gyapon nga bersikulo sa Mateo Reverend ang gibasa ko kaganina kapitulo 10 bersikulo 16 kadto mas 20. Basahon ako ang bersikulo 26 sa kapitulo 10 sa Mateo mao ni ang gipasabot sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga tinunan nga mosinati sila sa paglutos. Niya, busa matud pa sa atong Ginoong Hesus, ayaw kamo pagkahadlok kanila. Kay walay tinabunan nga dili pagaukban
o tinaguan nga dili mahibaluan. Sa versikulo 28 naman, Gingon, ug ayaw ninyo pagkahadluki sila nga magapatay sa lawas, apan dili arang makapatay sa kalag. Mao hinuoy kahadluki ninyo ang arang makalaglag sa kalag ug lawas didto sa inferno. busa dili di sila ipagkahadlok, kay wala man po daw tinabunan nga dili pagaukman o tinaguan nga dili mahibaluan. Unya, dili gyud sila matud pa ayaw kadluki sila nga magapatay sa lawas, apan dili arang makapatay sa kalag. Mao hinoy kahadluki ninyo ang arang makalaglag sa kalag og sa lawas sa inferno. Ang ila ding after bahalag malaglag man ang ilang lawas, no? Basta ang kalag Ang kalag ug lawas Ug- dili maadto sa inferno. dili maadtos inferno, balag ka ng lawas sa malaglag sa mga manglaglagay o patyon sila. Munay buti pasabot, pero nganong lain na ang magabakos sa bata pa sila o si Apostol Pedro, ingon ni Kristo, ikaw rang magbuot ug asa ka magsuri-suri, pero ini katigulang mo na, lain ang magbakos kanimo. Sa dapit nga dili mo gustong pagadtuan, ikaw muadto. Nganong sa dapit dili sila gustong muadto man sila. Tungod kay gihatagan na sila bulato ni Kristo. Nga mupakaon na sila sa salabutan, maghatag na sila kinaan man sa mga tao sa pagpasabot. Kay gihimo si Apostol Pedro nga mangingisdag tao sa ato pa, mubuhat na sila sa pagsangyaw sa balita aron makamimbro. Busa kung dili sila makamimbro, munay angay nilang gikahadlukan. Busa di gid sila mobalibad niya na. Musugot sila sa dili, sa dapit nga dili sila gustong muadto ni gid sila, kay naa naman sila sa bulatong pagka-misyonero. Unsay prueba niya na? Gihatag ni Apostol Pedro ba? Oo niya na sa ilang kahimtang sa pagwali. Gihatag po ni Apostol Pablo nga muna nga magwali sila, kay kung di sila magwali malaot sila. Hay ng prueba, Brad Cesar. O aniya ka na dinhi sa unang Korinto sa iyang kapitulo 9 bersikulo 16, ingon dinhi ang mga pahayag kini sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo sa nini si Apostol Pablo. Matud pa niya dinhi kay kung ginawali ko man ang mayong balita, kini wala magahatag kanako og hinungdan sa pagpasigarbo, kay mapugos man gayud ako sa pagbuhat niini, ingon nga akong katungdanan. Alaot ako, matud pa ni Pablo, kung dili ko iwali ang maayong balita. Natanawa sa dapit nga dili nila gustong atuan mo, adto ni gid sila dito. Ngano man, maalaot man ka ug dili ka magwali sa maayong balita. Kini ba mao ba ang gikadlukan nila sa mga tinunan nga kinahanglan gyud sila magwali, Brad Ronnie? Mausab nga kini mo atong gikadlukan nga doon na kitay obligasyon nga pagwali taliwala nga ang pagka-ministro nato dili para sa uban nga mga ministro o pastor sa naay mga lain-laing reliyon nga sila sinuhulan samtang kita pagtuo lang ang ato wa tay sweldo sumala sa atong angeng matagan o may bawaan nila. Tinood ka na, Reverend, nga sa unang panahon sa mga tinunaan sa atong Ginoong Kristo mo ni ilang usang ilang gikahadlukan ngay maadto man sila sa nadindiin nga mga dapit pinagis pagmantala sa maayong balita. Why after nga kwarta suhol, kundili ang ilalang panalangin nga mo ilang madawat sa samang paagi sa atong panahon pod, kay ang maong katuyuan nila para nga mukabig silang mga tao or membro. Niya sa pahayag ni Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11, ang akong pagbabasahon reb ingon ini. Busa sa nahibaluan namo ang pagkahadlok sa Ginoo, kami nagapangabig sa mga tao. Hinuon kun unsa kami kana nasayran na sa Dios ug akong ginalauman nga kini nasayran na usab sa inyong kaisipan. Sa unsahang pagkabig sa mga tao, motong nagsangyaw sila sa maayong balita. Kaya kung di nila buhaton, gingon sa pagpahayag sa Biblia, alaot ang ilang madangatan. Mao nang nakasulod sa Juan kapitulo 21 bersikulo 15 nga si Kristo nagsugo kang Apostol Pedro nga pakana ang akong mga karnero, human na sila namahaw ana. Kay ang gipasabot na ni Kristo nga pagpakaon mao ang pagmisyon, pagpasabot nga pakanon ang mga katawan sa salabutan, may tungod sa kamaturan sa ilang magtutulo nga mao'y ilang gipasakupan. Kay maalaot sila ug dili nila iwali ang balita. Busa sa dapit nga dili nila gustong atuan, muadto gid sila. Pag muadto sila, lutuson po sila, adunay sangkuan o sangputan nila nga kamatan, pero di lang sila ipagkaguol
matod pa sa atong Ginoong Kristo. Kay kung alang sa mga piniling nasod, ang pagpakaon din niya na sa mga butang nagpakaon si Paulino agapay ninyo, niya mo na tinuod, nasaypan ninyo na pagkagamit niya na. Kay nga naman, si Apostol Pedro, dili dato, o kung maupay paagi nga mo pakaon, unsaon pagpakaon ni Apostol Pablo nga nag-adtom gani siya sa pagwali. Gani, nag-explicar si Apostol Pablo nga wala naman gani sila kaugaling Pinoyanan. Unya, mga gutom pa sila sa ilang mga pagwali. Nang anong gutomon man, nga manghatag pa gani sila, unya, magutman na hinoon kay abunda maka sila. Tama sa inyong ipasabot. Nasaypan na ninyo, hain ang priba, nga si Apostol Pablo, Brad Cesar, nagpahayag nga sila, mga gutom kaya sila pundo niya na. Buini kung naa, maghatag sila, niya tong ilang igsoon nga wala. Pero di na mo'y himuong pasikaranan nga, ipaibog-ibog na to ang mga pagtulunan, ubang pagtulunan sa inyong pagtulunan abikate, nakapangani mo o unsabay, naadya ninyo, gipakaon ninyo ang membro niya, magpamimbro na lang medya, aron makakaon miya na, ay rotag, tinuntuhian ng doktrinaha, unsay priba Brad Cesar. Tinuod ka na, Reverend, dili na pwede oy, kanang inyohang mga pasikaranan. Kaya nga naman, ang tinuod nga mga sinugo, ingon ini ang gidangata, no? Ha? Ingon din sa unang Korinto sa iyang kapitulo 4, versikulo 11 nga to sa 12. Hangtod ni ining taknaa, matud pas mga apostol ha, nga real, dili ng mga nagpaka-apostol, nagingon din hangtod ining taknaa karon, kami mga gutom og mga uhaw, matud pas tinuod nga tinunan ha, og walay mga sapot, o gidagmalan kami, o kami walay kaugalingong mga puloy-anan sa dusig ingon, o kami nagabudlay nga nagabuhat ginamit ang among kaugalingong mga kamot sa diha nga pasipalahag sulti kami, manalangin lang sa diha nga lutuson kami, pailog lang. Nauna-una mga gutom kami. Sara mo na itong pondo ni Apostol Pedro nga ingon, Pedro, pakan ako makarnero. Nausaon pagpakaon ani. Aragod na. Ingon si Apostol Pablo, naato na nila, nga kabalo sila mo pakaon niya itong wala. Pero matod pa ni Apostol Pablo, dili kay ilang gisaligan tong pakanoon sila. Kay matod pa ang among kamot, nagabuat kini sa among kaugalingon nga nagabudlay kami og nagabuat, gigamit namo ang among kaugalingon mga kamot. Lugar aron sila makakita pog pagkaon, bisan taliwala sila nga mga uhaw o gutom. Kaya nga no, nagmisyon man ka, nigmisyon nimo, na day kaon dito. No. May lagdawaton ka dito, niya, mangayo kag tubig, paimnon po ka, daw bigyawaon ka nila, para sa aning sakop ni Commander Lahi, ug di muuyo nimo, manugo diyan ni si, kining, si Pastor Ben, nga, nagwali-wali din ni sa, sibihan sa DXRyo, sa Radio Ultra, nga, yabin ninyong arinola na, kanang manghimakak sa gahom, og doon na may dili mo tuos gahom, no? Ilang ipanghimakak nga wala na, di pod kay manugo tag yabi nag-arinola. Way mga tinunan ni Kristo niya na nga nagbuhat, ingon niya na ang ilang sistema. Karon, kain pang priba nga ang ila di ang abilidad, pagpaagni-agni di ay. Na kung maagni diyan niya na, moingon din ang mga tao nga, mayo na pasakupan kay naday daghang pagkaon. Di ang hunahuna sa tao, magpamimbro na lang tungod sa kaon. Kung sa gingon ni Apostol Pedro, maghunahuna ta, niana, o ni Apostol Pablo, nga soon sa pagtuon ni Pedro si Pablo, unsay gisulti ni Apostol Pablo kung maghunahuna na hinog pagkaon, gumikan nga imong gihatagan niya ng ideya, Bradron. Okay, niya ang pahayag ni Pablo kung maunay atong isintro itumong ang atong mga nahuna niya ng mga pagkaon. Kay si Pablo nanambagan din sa iyang sulat sa mga taga Pilipos kapitulo 3 bersikulo 19. Ingon ini, ang ilang dadangatan mao ang pagkalaglag. Ang ilang Dios mao ang ilang tiyan, kay nagunahuna magkaon lagi. Ang ilang ginapasigarbo mao ang ilang kaulaw, ang ilang mga hunahuna gitumong diya sa mga butang sa yuta. Ang dangatan kun ang imuhang gihunahuna og imong gipakadios ang tiyan, laglag ang gipahayag sa Biblia sumala ni apostol nga si Pablo. Buti pasabot, Bradron, kay nagwali man sila paras pagkaon, di ang mga tao nga naghuna-huna na hinog pagkaon, ang ilang dangatan maong pagkalaglag, kay ang gihuna-huna nila, ang Dios mauman ang ilang tiyan, ngano, pagkaon na may
gihungit ninyo. Oh, gi-after sa mga tao, di naghatag mo og dalan nga maayo diyon ang inyong pagtulunan nga pasakupan kay nay pagkaon nga ihatag ni Paulino Agapay diha. O di nasaypan ninyo. Nga naman, tud kay ang matuod nga gingharian sa Dios, dili magtanyag, magwalig pagkaon, oy may mong masayod sa Priba Brad Cesar. Tinuod nga na Reverend, kay sagara na bas mga reliyon karon kay agdahong kagkaon mga uban mo pamimbro na lang pod kay ang after kaon man pero labag kana sa Biblia. Unsa may giingon din niyo? Roma 14 kapitulo 14 bersikulo 17 nagingon kay ang gingharian sa Dios dili kalanon nana o ilimnon kundili pagkamatarong o pakigdait o kalipay diha sa espiritu. Oh, ang gingharian sa Dios dili Espiritu kalanon Santo. o ilimnon kundi pagkamatarong o kalipay o pakigdait diha sa Espiritu Santo. sa Espiritu o Espiritu Santo. Oh, na ngano mang inyo manggitanyagan niya na nga mo na tinuod nga pagtulunan. Unya, siya nagpili og mga diakono para maghatag og pag-apod-apod sa mga pagkaon niya adto magkaigsunan nga nawad-an. Tinuod man na naigipang-asahin pero dili na mo'y sentro sa doktrina nila. Ingon pa ni Ramonito siya. Mabasa na sa buhat 1, na sa buhat 1 sa kapitulo 6 na magsugod ang istorya sa bersikulo 1 hangtod sa 7. Paling pagbasa bradron kay matod niya buhat 1 man kuno na di ang mga tao po nga nagsunod ato malibog pod kay di klarohon pero wata magingon nga dili na tinod kay nalipat sa bersikulo. Kung himuon ni nga doktrina sayop kanang pagpakaon. Okay, niya basahon ako ang buhat 6 nga kapitulo bersikulo 1 ngadto 7. Ug unya adtong mga adlaw sa nag-anam nagkadaghan ang mga tinunan dihay pagbagut-bot sa mga Hudiyong Gresyanon batok sa mga Hudiyong lumad tungod kay ang ilang mga babaeng balo hisayloan lamang sa inadlawng adlawng pang-apod-apod sa mga kabuhian. Tungod niini ang napulog duha nagpatigom sa katilingban sa mga tinunan ug mingon kanila dili angay nga biyaan namo ang pagwali sa pulong sa Dios aron kami maoy mangunay sa pagpangapod-apod sa mga pagkaon. Busa mga igsoon pagpili kamog 7 ka tawo diha kaninyo nga inyong hingmatud-an nga maayo nga puno sa espiritu ug sa kinaadman nga atong ipahimutang niining buluhatuna ug kami magapadayon sa pagatiman sa pagampo ug sa pag-alagad labot sa pulong ug kining sultihan nakapahimuot sa tibuok katilingban ug ilang gipili sila si Esteban o sa katawo nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo ug si Felipe, si Procuro, si Nicanor, si Timon, si Parminas ug si Nicolas nga usa ka kinabig nga taga Antioquia ug sila gipatubang sa mga apostoles ug human makaampo kini gipandungan sila nila sa ilang mga kamot. Nakita nato nga mo ni ang pagpili sa mga tao nga gamiton nga mo apod-apod hinoon kung naay kalisod. Kay di man pwede nga magtan-aw lang ka ana ang pagkamatinabangon. Busa walay sayop atong inyong gibasa ang unang Juan 3:17 ngadto 18 palig pagbasa Brad Cesar. Pero kung himuon ang doktrina nga mo inyong gipasabot nga mao ning among reliyon nga gibuhat karon atong susiyon sa Brad Cesar sumala sa iyang gisitar ni Ramonito. Basahon ta ang ilang gisitar ang unang Juan kapitulo 3 bersikulo 17 niingon. Apan kun adunay nakapanag-iyag mga butang alang sa panginabuhi dinhi sa kalibutan og kini siya makakita sa iyang igsuon nga naa sa kawaladon og unya magpagahi lamang siya sa iyang kasing-kasing unsaon man sa pagpabilin diha kaniya sa gugma sa Dios nga Mga anak o mga anak kinahanglan maghigugmay kita diha lamang pinagi sa dili pulong, lamang o dili lamang sa pinagi sa pulong o sa sulti kundi pinaagi sa buhat o sa tinuuray gayod. busa kung makakita kuno ka nga ang imong igsuon nga nas kawaladon unya magpagahi lamang kasi mong kaugalingon matod pa wala kuno ka magpabilin diya sa gugma sa Dios kay ipahigugma man pahatagan ang naa sa kawaladon mo ni buti pasabot pero di na sentro sa doktrina mga panambagan lang na sa matuod nga katawhan sa Dios nga buhaton gina nga kanang tabangan hain ang unod niya na nga kinahanglan gyud ang pagtabang brethren sa
may mga kawaladon nga lugar labi nangayo nya di nimo hatagan nya bisag di mangayo kay nakakita ka nagkalisod di na di ka mobati galuoy. Niya rin sa Deuteronomio kani atong mabasa sa Kapitulo 15, versikulo 7 ngadto sa 8. Kung diha kanimo may taong kabos, usa sa imong mga igsoon, sa sulod sa bisan unsa sa imong mga ganghaan, diha sa imong yuta nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios, dili mo pagahion ang imong kasing-kasing kon pagakumkumo ng imong kamot gikan sa imong igsoon nga kabos. Hinunua, pagabuklaron mo kaniya ang imong kamot ug magatabang ka kaniya sa igo sa iyang kinahanglan sa butang nga iyang gitinguha. Oh natan-awa kung makakita ka sa imong igsoon nga sa kawaladon. Unya labi mangayo daw. Unya kumkumo ni imong kamot dili daw pwede. Kinahanglan buklaron nimo imong kamot. Kanang muhatag ka ba kay kung pananglitan na isinsilyo sa imong kamot imong ginanggunitan nya ni mangayo. Na di nimo buklaron, gikumkum lang gyapon nimo. Nagpasabot nga wala ka muhatag niya. Pagbuklad, imong gitunol, di nakapanghatag ka, kunay but ipasabot, nga isip, nga pahimangno, sa anaa sa matod nga pagtulunan sa Dios. Kay kung maupa, Dios nas Paulino agapay, kamura bitaw nag-ingon, nga di siya gyapon pwedeng manghatag, hain. Basta dili ka uban o membro, kay ngano daw, kay ang uban kunong reliyon, magtukod man kuno silag balay, gitukuran ang mga membro na malit kuno gyuta busa dili kuno dato si agapay. Ang problema, di ang nibilib inyo rang kauban o kamo ra may nagsulti niya na unsay priba. Ato ipabati ang pamahayag ni Ramonito Verdon sa piniling nasod. Okay, niya atong ipabati Reverend. Plaster ta ang atong kahimanan. Okay, sige Reb. Medyo doon ay di matugot no atong kahimanan nga mabati ang tingog ni Ramonito ang okay. Okay no? Sigmutingog na no? Good. Medyo man maalanganin tani ini mga malamong tipamina pero importante man unta ni be kay ngano mo skip ta no Okay. kay bisan pa gani ug mauna do na may nakabantay gani nga naapon na sa ato bradron kanang mga buluhato na atong ipabati gyapon unsa man unsa ba diferensya no at ani ato ipabati. Medyo hinay no. Ato sang tan-awon mga mahal namong tigpaminaw no unsa bay naka-diferensya ani nya. Okay. Okay no, ato nang pamation mga mahal namong tigpaminaw kay importante ra ba ni hinon niya makaingon na lang sila nga nagtumo-tumo ta. Sa among bahin wala ba na bisan pa ang Catholic Faith Defenders kini na lang no. Kay gidaginot na to atong oras pero sa kalangan pero importante niyon niya niyang patalinghogan. Catholic Faith Defenders ni sa Dipulog kasi Veritas Dondoyano niya. Atong ihatag raw sad sa laing magwawali ro kapuna. Usa kini siya ka sakop sa Romano Katoliko, Iano Aktibo Mantigo, Silver Veritas Dondoyano, usa ka Romano Katoliko. Daghang kayong salamat, Brother Tonet Reducto. Now, diri ko sa kining buhat 432 kay naiusa sa atong mga igsuon nga nasa grupo sa piniling nasod nga mo ni iyang gay kanunay gyud ipaimog at nga igamit ning besikuluhan sa ilang pagkritik paingnon ta lang pagsaway natong mga grupo nga wala kuno magpuyo
o magsubay aning mensahe nga giisgutan sa buhat 432. Ako sang basahon ha. Okay, buhat 432 giingon diri ang pundok sa mga magtutuo nagahiusa sa hunahuna o kasing-kasing ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kaptangan kundili silang tanan nag-ambitay sa tanang mga butang nga ilang giuptan. Ang nakasayop lang siguro nato nga kung manag-iya tag butang nga di na takahibalo mga hatag pa. Takahibalo mga hatag. So ang esensya gyud sa mensahe nga mga hatag yun ha. Dayon, akong idugang lang nga, dili po kung di po nato ingnon nga ang atong pundok maingon di tinuod ni mao ni ang tukod ni Kristo kung nagtuman pa ng litani. Kay bisan kinsang grupo pwede makabuhat ani. Nagali mo ingon nga ang pag-isiin makabuhat ko kunwani. O nagali mo ingon nga ang pag-isiin makabuhat ko kunwani. Oh, ingon si Veritas Dondoyano sa Dipulog, no? Siya nga, wa na magpasabot nga og manghatag na gamito na to ng tinuod kay sugo mo gina nga makamauta mo panghatag kay og mo na bisan pa gani ang pibisim atong nibaluan nga manghatag man ani. Na mao man aron ang katong among ipabati oras naman nagdeklarar man ka nga ang inyo ra pong membro may tagaan. Unya nga mo apod kay nga mo mang membro tagaan, pwede pod makapanghatag sa uban. Na di mo nay himuong tinuod. Di duha na tarong tinuod. Tanawa ra ng inyong kalaki sa mga malamong tigpaman mong gipanghinaot nga sa pagtulunan sa Dios gitugot nga anaa gyud ang pagpanghatag nga dili ka maghinanaw sa imong igsuon nga anaa sa kawaladon. Pero kung himuon na nimong doktrina nga pagpaibog-ibog dili mao kana sumala sa Biblia. Obligasyon ng gyud nga manghatag ka sa imong igsuon. Sa sunod atong pagtun-an ang uban pang mga pahayag apan miabot ng mga oras sa ngalan na lamang sa magtutulo Pastor Tomas D. Iwinyo Senior kinyang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Iwinyo ug sa ngalan usab sa kaubang Evangelista. Kiniusab si Brother Cesar Patio. Kiniusab ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.